Thank you kayo. Bueno, ato atimanon na nato ang suwatampo karon pinadakin is usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga gwapo sa ngana eh. Kontrabida kay ngan Draco. Kini ka batan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Igsunan ang atong sender si Draco. Kaya ako problema, bahay na sa akong asawa nga, murag way respeto na ako ba, nga iyahang bana. Kay murag iya lang kong bugal-bugalan. Pero araw na inyong yung masabtan nga ako sugilan nun, ingnon ka pagsugod ang tanan. Ay, kami nga sa payan, kanhi atong gipuyan, sa duwata kagugma. Wala nang iyong tayang ngamidan ka na to sa gabing tanan. Mag-unsa ako karong wala na ikaw, unsay puyan ning payag nga gibiyan mo malat sa ako at sa na ikaw pangita karon. Tukan ka? Puyan ka tao eh. Tukan ka na? Ay, uy, natukan ka? Ha? Bungot sa itoy. Hala, no? Uy, Draco, kanang imong kanta, o imo pa naghihinay-hinay labas mga labhono dito, wa na unta tay labhan ro Sabado. Ay, naun sabi nga bro Hilda, eh, ginawa mo na kong utong-utong. Matagbutang doon na ito manghigayon sa pagpanlaba pa ng litan. May ito manghigayon, ano? Nga mo ang adlang Sabado. O dili ba? Ha? O di ba? Dili na ito gubo ng standard nga routine. Oh, routine. Hilaw niya ay, basta na standard ka pa. O di ka maglaba, lakaw, law gito ato mga baboy dito law. Bungot itoy. Hindi ka ginawa siya paagi nga. Di ko makakatakan daw. Mas ginawa mo na kong utong-utong nga to. Ano sa mga problema ni mo bro Hilda? Kapoy mga kay hunahuna-on good, nga ako diri perting panglimpyo na ako sa kwarto, sa sala, sa kusina. Unya ikaw kakatakanta ka lang diha. Nya unsa man maayo day na. Pastila ni mo bro Hilda. Ikaw unsa man ka Draco, ha? Dracula. Sukula, sukula, Sampariya, oy. Ikaw ray Dracula nga pulos pustisong ngipon. Oh, nahuway ba na siya? Imong ilong, sama na. Sobra na sa pustiso. Piki. Ay, gipainit gid ko ay. Wa na Draco. Hinay-hinay nang miaso ang akong kumo Draco. Painiton pag inimuron ka kita jud kag kumo nga nag-aso-aso. Sige, kalma na. Sige, manghugas ako plato na. Wa ka pag nakapanghugas sa plato ha, sukad ganina. Ha, Draco. Limot ko. Pita gyud mo oy, hibaw jud nga di ko gusto nga magdugay-dugay kag panghugas anang plato diha kay magkatag na sa lababo. Kinahanglan hugasan din na nimo human og kaon. Hipusa na si sabi, bungkag na rusista ni Moron. Makali. Hipusa na! Kaniyot. Animal ginis Draco. Nisaka ng akong dugo. Niabot ang 200 o 300. Perting isugal ni asawa na pa eh. Kay sa tumboy pa niya siya sa una. Niya, sukad nga, nakatilaw na sa kuha. Nag-convert man. Mao nang dili nakalikay ano, pero tidong pagsika. Unya to. Mari. Kanang imong bana ba? Kuyawan man taan niya, uy. Kuya Wad ko taon. Lambos ko nuna. Bagsika gyud mo Mari, uy. Pabuang-buang na siya nako. Piti na siya. Anong mahadlok man kaniya, Mari? Uy, sabi kahadlokan ni mo na niya. Sengan pa lang daan ay wa na hadlok na ko. Dracula. Hadlok ko taon. Pero, nga nung Draco may ngan anak niya sa duy. Unsa man gyud tinuod niya ngan, Mari? Ang tinuod na nga anak niya no, Joselito Tong Sagudsod. Uy. Unsa? Nya nganong gitawag man na si Draco? Ay, unsa man ang tawhana nga duha may ngipon anak niya nasa tubangan, naglagyo, mungisi murag kanang tango. Munang tawag na siya Draco kay Dracula man na siya. Murag naitango ba? Mabitong ako sa na siyang gipustisuhan kay lain mo kay tan-aw nga duhak buok. Mao ba, Mari? Mao nga ay kahadlok anak niya oy. Pero Mari, ikaw Mari, dili ka man mahadlok sa naong ng imong pana, Mari? Hadlok ko taon ilambos ko nuna, naong ngay isog anak oy. Pero kanang Dracula, Mari, gwapo baya na. Pero siya... Batig naong. Unsaon ka man na, nga mao namang ginaiyang naong. Bisag kumuton pa na, mao ra gihapon na. Ay, murag gikumot-kumot. Kadya, Mari, uy. Maglibog, yutan ni mo, Mari, uy.
Wa kay gugma ng imong bana, Mari? Gugma? Oo. Wa kay gugma? Abot Mari, oy. Tumboy mo ko sa una, pero sa dihang gikamang ko ng kanahang dako, pagkaigo na ako, mura mo kong nalukmay, nakaingon ko nga, usbe pa, be. But sa ito'y, mura na kay nakuryentihan. Oo, Mari, oy, mura kong naigo sa high voltage power. Pero, tinuod nga tumboy ka sa una, Mari. Oo, Mari. Pag-sure, Mari, oy. Ano day, Mari? Wala, makakita ra ba ka na ako sa usahay, Mari, nga mag-ilis? Labi na, doon ako isukod ni sinina nimo, di ba? Ay, kapala ka, Mari, oy, kani adto na to, na-convert ako. Sa suwayan pa nimo. Be, be, pagubos ako tubangan, be. Aron akong i-prove nimo nga wa ko'y pagbati para nga to sa akong isig kababay. Suwayan, Mari, be. Unso ah? Komedya na to, Mari, ha? Yawan ta nimo, Mari, oy. Ay, wa na, Mari, oy, na-convert na lagi ko. Kaya kung wa pa, kato nag-ilis ka, nga nakita gyud nako tanang porma, hasta nga porma sa imong lubot sa, nakita sa nako, awa na, nanginit ako ato, Mari. Mao ba? Oo, oy. Mura ginag ka ng, mura mas naglalaki ang among pagbati, Mari. Oh, daoy. Ngano day, Mari? Kung tinuod nga, wa ka manginit, Mari. Samot ang mga lalaki, Mari. Paita di ako, eh. Wa gyud ay paglaom nga maminyo kog usab, Mari. Kay ang tumboy wa man gani ganahi sa mo tayong laki. Pero mangutana ko nimo, Mari. Ngano wa man kaganahi, Mari? Ay, discourage ko, Mari, oy. Pagkakita na ko sa imong lubot, naguma sa dimog lubot, Mari, oy. Anak, Mari, oy. Kay nagsabunan bagina na kong sabon nga papaya. Unya, anong man mo puti? Ambot lang, Mari, oy. Dako na kay kong gastos papaya soap ani, Mari. Wa man gyud gapon mo puti. Ayaw ng sabuna nga papaya gamita, Mari. Ha, sa di ay. Kanag yung punuan sa papaya mo, inus-nus sa imong lubot, Mari. Ay. Puti, lagi na lagi. Pagkabungot sa ito ni mo, Mari, pagka-kedort. Kung wala ko'y money, aduna ko'y honey, nga magadatong na ko pirmi sa kasto. Pre, pulbita, pre. Pre na, nas natoy, pre. Bagong abot gikan sa Saudi, pre. Ang taon ta. Oh, mo ba, pre, mo, pre? Dagi, pinata na to, kay murag duno tayo mga sinugatan na to niya da. Okay, okay. Pero, wa ra ba'y mabili ni boy, pre? Kay may gilak ko, Mars Bruhilda. Ay, sira lang, pre. Uli, bitaw din to. O, bitaw, no? Okay. Maniral ko kanit, pre. Pre. Uy, sirado maning bay. Animal, nilakaw naman sa Draco. Kibiyaan sa ang bahay sa kanahan ay karon lang tika. Asa ka tong kanahan? May gani kanya ko yawi. Mag-ilis ko pangitaon ko ni siya. Puro lang ba, pre? Oh, pre. Nakapausap yun sa parin nato yung bay, na. No, to, pre. Sige. So, ta, pre. Pre! Okay. Uy. Nakaray! Parin nato yung pre. Pre! Pre! Pre na toy! Dali, pre. Sundot ta, pre. Pre! Kumusta? Kumusta? Ay, ano na kong paring gwapo, eh. Yahay, boy. Pre, kumusta Saudi, pre? Bita, pre. Mau gyapon, pre. Nasa ko pre gyapon sa Arab Emirates. Saan? Pre, nakatilaw na kakarabo dito, pre. Lain dito, pre. Purbida, mapatyan ta dito mutan atong mga babae dito. Dito kayo. Abi mo, pre. Lain dito, pre. Kay hastang kamit, manglugos na. Mau ba, pre? Mao ba, pre? Lugusan ko kamit dito, pre. Oo niya, pre. Da! Mura ra magyapon kabayo. Bungot ka pa, eh. Ni ana sa tos tindahan ni ng salud. Nag-inom sa tong kanahan. Ngutan ako ng salud. Ayo! Oh, unsay ato? Nang, salud! Oy, Bruhilda. Nang! Ikaw manggod di ay ni. Nangita na sa kasi mong bana. Ang ngita mo lang, Nang. Wani ari diri akong bana, Nang. Wa milabay ra. Nagkuyog si Sergio. Burag adto man kunuto sila sa ilang natoy. Kisa natoy, Nang. Ay katupag ilang barkada nga mi abroad sa Saudi. Ay, si paring natoy. Oo, oy.
nakadungog man kung misagi to si Rio, kay gitawag sa iyang anak. Nami to, baga mo ato kuno sila kadiyot sa ilang natoy. Mao ba? Ay milaag yun ay ning hanggaw, ha? Hoy, Brilda! Ayaw lag kulatahang imong bana ha, kay mudayon ra ba nag-ari nga re. Magtabi ra ba yun, magpako tambal siyang bunog. Unya, di man ko naas taon. Ay, wa maminaw. Ay, pastilan ko ning magtiayo na. Muna resulta sa relasyon nga was lugar. Was sustong panahon. O gwayoy ayong relasyon na. Hay. Kipalag ko tsukad mo nakuha ka na. Kibiyaan na ni mong bahay nga way tao. Pay gani iwa lungkab ba? Ha, gilungkab pa. Ikaw gipabayro na ko sa mga nangwa na kong gamit. Ay, ambot mo nakuha ka. Kani, duol na lagi ko ay. Batling! Salamat kayo, ka malimot na Preda. Ay, Drangkard. Brangkard, Batling! Natural, mga kumpari ko, tani ba? So, kaya si Marie Draco, pre. Kaya siya lagi nakabungka ni Brilda. Ha! Edit. Sa Brilda. Katugog-tumboy nga. Katubruha nga. Ay, no, sa... Ready na kayo? Brilda ba? Katuwag, tumboy nga, karibal. Lagi! Karibal to sa una. Si Brilda, lagi! Oo. Kamoy, nagkadayon, pre? Pre. Guy. Pero, yubmot, ang yubmot! Ay, yumbot lagi, tomboy lagi. Pero Lagi. sa diyang nakatilaw ko, pre. Na-convert, pre. Pagkakanda! Bitaw, pre. Buha nga, bitaw, pre. Huwag ko magdawa mga madaan ako, pre. Nga, makuha na ako. Ako ang matutong kisuwayan, pre. Ba? Diya, nakainom ko. Mayo. Suwayan ako. Di ba? Mayo gani kayo waka gikili, ha? Sa pagkiha, pre nga, makibinyo, masa siya. Unya tomboy man to, ha? Mayo kay misugot nga nagminyo mong duha, pre! Aw, di siyang sugot. Nabugha ba, pre? Nako! Hoy! Basta, hinampak ka nakuha ka! Nako! Patay, nalimot ko. Wa ba din ako. Mauro, pre, mauro! Mau lagi mau. Perbida. Nalimot ra ba ko, pre. Wala ko masiri ang bahay. Wala ko masiri. Wala Tawag sa ko na. na. Patay! PXDC Draco! Bali-bali ati ka ron! Awag ka na ko ron! Draco! Hoy! Dracula! Litsi ka, di ka mugawas, ha? Litsi ka, di ka mugawas, di ha? Ha? Oh, Marie, pagkay niya ka! ikaw mo kunin na. Asas Draco! Pag-ausas Draco! Dali. Abdi naman sa desod. Ay, may ikong tasang silingan ng sagit ka di. Ha? Habi, kita pa si parinat nato eh. Wako'y labot! Pida balagsik mong yapong tulumbuya, pre. Lagi, pre. Bagsik kayo. Sige lang. Ha? Rida. Sige lang kung abi mo, pre. Sige ko kaigos kumuha ng bayana, pre. Abi na ko, babae na. Na-convert mo ka. Ang magbate, pre. May na-convert. Pero ngayon kabagsik, pre. Naalangyapon. Manunggap nga na. Pida kuluyawa, baya taon, Lagi. anak, baya anak. Pre, ako nang ipasuod, pre. Kay, Oh. sige magsakit-sakit, pre. Day. Maday kanyang hanggawa ka dako! Day. Dakol, pre, dakol man. Kita na, day. Manakol mo ka di ako. Unsay gusto nimo ha? Gusto ka kulatang nga wa diri wa dito? Nganong gibiyaan nimo ang bay dito ha? Hibaw kang way laing tao dito. Gibilin ta gani ka pero nilaag jud ka. Ay, akong sagot tong kisirhan, ikadaduhan mga ito na ako. Unya gilungkab to. Aya ka ron. Ito ko manung ka ba? Haya Ingna lang ko ka. na pagsulti ta parusot ka ron. Unya gilungkab to. Unsaon ta man ka ha? Aw, kulataha ko. O kulatahon ta gyud ka ug di ka mo pauli. Pauli. Nag-inom pa man miday. Maikog ta nilang para seryo pare na to. Uy, Ug unsay gusto nimo? Apilon ko na sila kulata. saple, uy. Kawa mga. Pakauaw dai mo. Kaya, nagkita na rin, uy. Pauli. Or mo yung sunod ako. Agay jud mag agay di ay. Ka? Bali, ay, pultas, sorry, Draco, Marie. Laban ka? Agay! Unsa man ka ikaw? Laban ka? Laban ba ka? Di ba, Ikaw, laban po ka? Ay, di, oy. Ano na naman ka niya? Amo ni bahay noon. Unya kinyo ni, unsa man mo palita? Oo, may tindahan. Way tindahan di ay, ha? Apil ka, ha? Ikaw nakuha ka. Bubaro ka na o dili. Kay tiwas natin ka. Paulis ato! Pero tinakuwawa sa gibuhat sa akong asawa, uy. Kahantod sila sa pariseryo. Nagkatilos ka bangin sa akong asawa. Nauwaw kayo ko. Maunang problema kayo ko ni akong asawa. Kung saon ni ako siya. Palihog tabagi ko ninyo. Ako na lang kanin siyang buwagan. Pero, in love man sad ko kaayo ni niya, God.
Magwanta na lang kakuanin niya, no? Palihog tabagay ko ninyo. Unsa man ko kamong pasultihon, Draco. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Dudong Draco, Ate Pres. Dudong Draco. Problema ni siya taon nga asawa, Ate Pres. Kaya kining asawa taon, malditahon kayo. Kina malditahan, Ate Pres. Hasta ko niya, mga ugkangan ko sa mga barkada niya. Pangulutahon Grabe. pa. Grabe ka, maldita. Ano niya problema? Unsaon man ako? Hasta nga ko atong amahan, kulata man. Oh, Oh, gibuhat sa ko asawa, hasta si Paris Rio. Nakatilaw sa kabangis akong asawa. Nauwaw na kay. Ay, yan itong kumpare, kulata, dilimahan. Luoy kayo, Ate Pres. Unsaon ko nun eh. Bam, unsaon may buhaton na to. Ang malditang asawa. Asa, Bam? Tumubasa na to, Bam? Bam? Asa ka, Bam? Tama na si puta ng gulat. Tiyabo ko ng buwagan ng iyang asawa. Ah, game, bawa lagi. Kung ari ka dili gyapon sa Sirach 25, kapitulo 25, versikulo 23, ang usa ka daw tang asawa maghimo sa iyang bana nga magulanon og subo ug maghatag og kasakit sa iyang kasing-kasing. So dili gud mahimutang pirmi ang bana. So ang kaning katong usa sa dato kita magangulat katong Karatisyan, no? Kaning dili sa Karatisyan pero hangtod ang mga barkada si ang bana pangmunalan og apil. Kaya naabdal mong kupon niya nga murag nag-inom man siguro ito sa eskina ng iyang bana kaubos sa mga barkada. Oh, tinoda. Oo. Kanang ang maayong bato naman na imong pudra ko nga kanang na ang sama sa tingog lagi ni Priscilla kay pakita imong pagkabana. Nya pananglitan og naay mga higayon nga mag-inom-inom ka mo, magtapok-tapok ka mo, likayin na lang na kay aron walay gubot nga mahitabo. Oh, pananglitan og mao na dili gusto sa imong asawa nga makigbarkada ka kay malangan ba ka na mga trabaho na mga buluhaton nga wa matiwas aw likayan na lang nimo aron walay gubot. Unya ayo pud pasadi nga tanan na lang mga kalihukan sa balay, tanan na lang mga gimbuhaton, siya tanon may magbuot. Maminaw po sa nimo kay bana man kaniya, di ba Ate Pres? Oh. Tinoda, ay kinahanglan kami minaw eh. Bida. Sa gingaw Ate Pres lagod ka ng fair ba? Way taas, way ubos. Oo. Fair yun ba? Fermi. O, kada mo inanindot. Sasa? Fermi. Ha, mo na diha, ba na oy day, ayo sa palabi ani mo balatasan ni gil araw, batasan ni ara mo gisuga nimo. Adyo mo palatahon, jammo. Adyo palatahang mga galas yung bana diha na unsa ang tawag ka. Bulag mo. Bulag. Bida bulag mo, bulag. Kita, Bam? Bam. Dili mo na ayo sa ninyo bulag. Ayo sa- sa bulag. Ah, bulag. Nabi na sa Henesis ug sa Mateo matigari ito nga dili gid bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Ay o de no. Yung nagdigid ba tabag ang mga kinaiya? Bulag na, bulag. Sige ka black ay ang bana. Di bisang asawa. Bida. Banalitan og kanang kamo mga nakagame ka mo mga minyo mo gimugulet. Unsa tinuod yun na nga. Unsa man di ba tiyo panalitan nga aning maldito ang asawa? Maldita ang asawa. Dili mo ganahan mo pa uli ang gabi ay gikas trabaho. Ade ay. Wag gila mi maldita. Bisa kinsa, uy. Oh. Unya, bisan pag ang bana mo dili batig-batasan, di sa ganahan ang asawa nga Murag way kalinaw ang panimay, no? mauna. Mo'y kalinaw. Nagtambong sa kananan, murag unsa ba ay murag Maglalis, anas kananan. murag kag madunlan. Mag-away, anas kananan. Ano ba? Nyaway grasya Si Lisa Ate Pres, sa una di gito maapas bisa sa. Wayaw-yaw ay tanan. Wala ko ganahan muli. Kani ato? Oh, Lisa asa ko mga way. Oh, di ay. Karon na lang, Lisa. Magani karon. di Maglakaw ko mawaway sa si kulon Lisa. sa una. Nya, Mm. magsunod si Lisa di ko kakita. Bitar. Bita. Paitan mo, no? Maldita bita to, Lisa. Kanitula, no? Hoy, abot lang murag Pero tanaw ko. karon wa na. Kalma na si Lisa, wa na. Buta na Lisa. Oh, Ate Pres, bisan nandito katong- kutsilyo. Di, Nailin niya dirigulat ni anang asawa no na hibalo jud ka dili ko gusto nga magdugay kanang mga hugasanan dias lababo kinahanglan hugasan dayon nimo na atong kinan-an hipusa dili man ning kaling niya gisulti sa asawa dili ba sa niyang gibuhaton sa bana dili. sa ngalan ng mga hugas sa mga plato ang asawa man Asawa yun. gyud mo muhugas. Ana uy ang bano uy mo muhugas anang mga plato. Lain kayo no Na manilhig dili ang ayan. gawas ka kung asawa bag unang anak kay dili na siya Oh, okay kapamuso ra kung wa na di na makahimo ang asawa baro nimo or nagay anak ang babae nga kuan. Ug na kay anak babae mo himo. Pero wa gani gyapon ay ikaw. Meet order. Amo ni tiging kagubot gulyat at press gili eksakto to ninyo bulagan na nang
O buwag na lang ko no, buwag. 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 Ikaw, unsa man? Asa? Ako sad ay. Unsa man? Ilisin mo asawa, ilisin ang bayot. Bayot. Parang bambina. Hayaan ka lang, kwarta na yun. Pero punta. Tara mo na natin ito naman naman. Kuna ko ang puzzle. Tiyo.